haddo ti kwartayo. Nagswildo aki di kalman. Isungay kan kay mo ti kwartayo. Ay na. Ay, agihaman aklulit anak kaw. Ay na, kahikayat ka anak kaw. I love you. Igatang yu ti vitamins yu dayta Tapno kanayon kayo anapigsa. Kan gumatang kayo iti dadumo pa ka sa pulan yu dito balay. Uy, nanak kaw. Ay, agihaman nak Tada kayo kinimanong mo atunyaw amang mangted iti kwarta. Awanan yaman na. Da kami maalat makatulong ka da kayo. Aywan, kayat mo ti bilubilaw. Taagluto ak para kada kayaw. Wano tinupeg, wano suman. Ay kakumpurme ano anyat lutuan yu nanang. Sigay, suman latan anak kaw. Hey, hello anak ko. Hey, nang yugak iti suman, tanagluto ak itay agsapa. Sumre kayo, nanang. Kasangsangpet ka o naggapo iti trabaho. Nagyaman anak ka. Idisok dito'y lamisaan to'y suman Aywan gayam. Inikanak gayam ni ading mo alulit iti kwartak. Nagswildo ka nung aminang kahit. Doari baw tinted na. Ay, gaya man niya. Dandan ni nalipatak. Imbag tayong palagip yaw. Well, nadamot itid ko kada kayaw. Ito, iti 2,000. Ay na. Ay, agyaman na kanakaw. Talagaan na nakam kayong anak. Tamuyo at alyawon tinagapuan yaw. Ay! Naimbag lang nga daigatang nyo iti masapsapol nyo, Kahit da kami matla tinamnamain nyo, makatulong kada kayo, nanang. Wun nga rod Naimbag kayo pa'y kinilulay. Tananakam kayaw. Ngamjay inauna akabsat yung ay. Awan pa'y maitultulong na kanyak mag. Di yun panunutan ni Manong. Tama-stress kayo tumanan. Ay, wun nga raw. Ni Manong yu asimut ti paka-is-stressak ijay balay. Kanya nga tatiluto kasi daan tayo, nanang. Ay kat makaammo kamot ang agbirok iti sidaam. Tasya, nanganakon itirwar. Napanak ng restaurant. Intik outan da kumamot na, Sumapol ka iti trabaho. Tapno adda paggatang mo iti pang restaurant mo. Awam pa nga rutiks di kumparik, nanang. Awam pa'y trabaho, medyo kalsada. No awan agpatrabaho iti kalsada. Awanon ti pangalam iti kwartam. Man, kwartayo man kiday. Tay na magumatang iti sida kay Gistar. Ay, dumawat ka iti kwarta. Imbes asya kumatikam. Awang nga ro kwarta, Mike. Intun adda kwartak asa kay tikan. Manumutlat itad mo kanya. Limagas out. Kanya nga ro, Mike. Kasagpaminsan mo ila trabaho. Ay na, sumapul ka ngamin iti permanente at trabaho. Di mo la tultuladan dagijay kakabsat mo. Una ta di adal da, Mike. Siya ngay. O mo na iturpos ka, Dakpay na ilapas da iskaw. Wuna, na nakapoy mo ngamin ti utek mo. Basol ko nga ro na nakapoy ti utek ka, Basol nyo, Tadi kayo siguro nang nakan itinatang kang prutas idi sikugda. Ay, agtalda ka. Saan adita ti pagibasaran? Sadot ka ngamin nga agripaso iday. Uri ka sa no, mati pa nagripasok idi kayo di mawawatan nagitiliksyon kaw. Sadot kakitday nga giskwela. Agtalnakan, tamabanugak lamang sungsung bat ka dagitangay bagbagam. Kaya't mo ti makitrabaho ka ng iti boys ko di kalsada, Simo. Kaya ko ata dominay. Kaano ngay? Intun bigat, Simo. Kabarbaro a kontrata ti anak ko day jay. Ay kawan na tata. Agbalong kamay. Uray saanen, tayong kay tumangan iti balay. Tapaglutuag iti babaw nun may, Ay na, nagmayatang ngay. Iso nga do, ti dumdum tang agrasya iti biyagyo tata. Tanaparabor kayaw. Ay na, more blessing to comes.
Tukam kunam san akams. May mayat di kams, tanoad ado ti blising. Woo! Gana! Yuhuu! O, Bang! tangiwat mo man si Kasimaw. Ah. Kas kala maur-uram mo. Apay aya. Ay na, ada pagtrabaho kaon. Nagtrabaho kami di kalsada. Ha? Kalsada manay. Kanyang rog, ngay. Isong rog, mati kay batuga, may. Manuntulat mayawat mo kanyak ngay. Dagasalt, limagasalt. Di ka lamang mangtudin nukas talat ka basay. Hindi nanang, may. Ano sa nyo? Ano mano maitag ka? Di kay kaagyaman. Tada maitag ko akwartayaw. Apay kaya yung rog, nga di kay kan. Saan lang no saan? Basta gumatang kay ti kanam. Ag kanya-kanyatan si Mau. Una yun? Kanam ti kanam, takanak mo ti kanam. Apay ay, takas na kayo? Ay na, nabaybayag kan a tao dito'y lubong. Ngam awan paylat na aramidam iti biyag mo. Ita man nagay kakabsat mo. Dakulan ti babalay da. Kan adda pa yan logan da. Ay, unay kayo na ya. Mangrugi kayo man na mangikumpara kadagiti kakabsat ko kanya. Saan ka diakas na? Mga sawa kang aminon. Anya asawa nga ikaw ang nobya. Ay kat mangsapol ka iti armam. Tay baknang ti armam. Tay adda balay na. Tapno yawid na kan. Tay so ti mang palamot kun ka. Unay katikas ta pa nagsasauyo na na. Apay ay, akas na kayo. Nagsuo kayo. Kalasana mga nagtawag kada kayo. Kaslasanda mga anakay. Kakarooro pa kayo met na yun. Kitam tagong mau. Agpada tanay. Medyo ti mga basay. Tamatayaw. Agpada ta. Siya nga roti kay ingas yun eh. Isumuti ko na dagiti tataw. Ay agtal na ka man. Oh? Day di tatang mo ti karupropam. Sana siya. Anya? Simo. Gusto daytan. Nagawi din dagiti kakadwa man nagtrabaho iti kalsada. Abay nga niya pinanawan daw tata. Una tanay, sumipngit kaminan. No, di mo kabalan ti agawid. Ure maturog kan diti balay. May isa ha? Kababay, Mike. Ay, pasensya kayang tata. Kaya't ko lang iliw-liwag, ti madyari na. Apay, Simo. Ninang ko ha? Kanayon na kapabay na, Mike. Kaslawan sir-sir, biki di balay. Nulabsent niyag sao? Kasla kaya na ako napapanawan ni balay, Mike. Anya? Hindi, apay nga. Ang mga ano da basol mo. Awan, hindi, amo ka pang kurkuranti na kanya ke, ti kawan ti ada lagaw. Kanawan na talaga na trabaho. Kinabudno na, ita lang agparte ka nyaw. Amok ti sasawat. Mas dawak nga road. Kat saan kamot nga inom iti nakaro. Wala tata, ita lang. Takaya ko ayaw awan tiri na. Malagip kumailat dadang iti bagbaganisang. Kaslawan sir-sir biji balay may. Ala, Guston. Basta sing-singpet ka. Ipakita mlatan na sayat ka tawan, barok. Ken pangasay. Di ka kumagararapit iti may kaniwas, wen simaw. Ay? Kasla kaya ko pa ikidin ti agribil day. Ay, saan? Sana nasaya at tikasta. Wang, amo makidin ay tatata. Masaok lang kiday. Saan? Diyan makidi maramay. Ana? Ay, ana? Damagat? Anya day tasi mo. Adano biya, ma'am? Awan pay. Apay aya.
mabalin ka garang. Ha? Ala. Tila ibagbagam mo. Wan kan saan la isumba mau. Ibagaman no mabalin mo no saan. Tanusan ako mangsapulak iti sa balingar mau. Ha? Mabalin ka garang mo no saan. Kat mabalin lata si mo. Kaya mau no saan. Ha? Wan kan saan lati kaya kung isumba mau. Awanin ti adupay apalpalikaw. Kaya na ako no saan. Ano sana ka ni Loida kan Rosa tinaarman na Wan, kayat kasi mo. Ay wow. Agyaman ang rodana. Agasawa ta nga roda na niya. Ha? Sige, sikat yung maka mo si mo. Anya, ni Ana tinubyam. Una na. Nagarama ko na. Takas tamit ti kaya iyaw. Kaya yung mga asawa akaw. Imbis apilya ko matagla kay abaraw. Sana. Ah, nagaram ka? Dayjay pa'y mat apada marigrigat. Anya nga'y tipakanakan ka. Apay nga mi nga iso timang pakang kanya. Ngay. Siyak atimang pakang kengkwana. Ha? Nagsasao ka? Kaslaad na pagkarit mo at trabaho. Kat pa extra ka lang, may. Ano sa katyag birok iti sa bahali at trabaho? Nagado pagtrabaho. Iso nga ikasar ko ni Ana. Ay, saanan ta kasar-kasar. Ah? Awan usaram nga kasar. Madumot titarakin ko amanok. Apay masapol na baboy ken nung ti mapartay. Apay siya na mabalin ti manaw. Anya, ha? Di ka lagbay. Tapag ba inak kumangay ka parehas mo ilakarnay. Ay, kan inayon kong tupay tay natiltil a baboy ka. Ate kalail din ti ropa na. Ay, sanang Ah, mangibabain lang tahandam nga kasar. nawan ti nakababain dita. Basta ikasar ko ni Ana. Manok ti handamin tao. No kasta, aga-abroad ka mat manong Tonyo? Wen, Lulit. Flight ko lang ang Oraya. Ay, agpadatang nga ruda manong. Uray siya, kagabrodak mo. Dakdakkel ti sweldo iti pagilya na papanak, Lulit. Ay, huwag nga ruda. Mabiit ta makaurnong no iti pagtrabahuan ta manong. Ay, kuuna din ko. Hala. Good luck kada taadwa, kabagis. Itatagasawa kayawn. Lumasin kayawn iti pagnaudan niyo, simaw, Ana. Narigat mata, no papakpakan kayo latan kanyak. Lumasin kayawn. Nangagyaw. Wine. Wala nang. Simaw, pag naudan tanga-tangay, nagbasit ya balay may. Ado kami ngamin unay ijay balay. Apay nga may, anagado kayo nga kakabsat, Ana. Ha? Anak ngamin nga anak ide ni inang mau. Iso ana sardinas kayo ni ijay balayaw. Mala. Nagipatakder kami ay iti kalkalapaw. May nanang. Sana problema day ta. Rombang lang. Nataengan kayo. Amuyon ter aramidin niyo. Agremidyo kayo. Nay, tunyaw, lulay. Inton adda kayon ijay abroad. Di kay tumang liplipat Di yung lipatan tay binulan nga allowance ko. Wala nang, mabalin ayah mo ta malipatan mi dayta. Wala nang. Di kam tulumangan nga gipaw iti kwartayaw. Ay, nasayaat nga raw. Hay, naimbag kayo pa'y nga anak ko. Adaw ti maitultulong yu kanya. Ay nagyaman na kada kayo anak ko. Pat-patgen kayo unay nga anak ko. Ag-flight kami ni iti mabiit manong simo. Sikan ti makaamo kininanang ditoy Sana bale, agipaw it kami to iti kwartam. Kan kwartana. Saan na day? Kababay, nagdaw-daw atak. Makatrabaho may. Ngureon na iturpos ka. Adaw ti pakipordyan di ta day. Nalangaron, makamo ka. Basta makamukan kaninanang Tas si kamot lat adda ditoy. Una day.
Awan pagdanagan nyo, tadya mo baybay anti inatayaw. Papanam ka kagrasya. Agpailihan sa... Wan man, tainak man mang restaurant, kaka. Ne, kanayon kan sa mang restaurant Nagsabat taman idinapan alawasan. Sa idinamin sa nakalman. Kaya timbaga mamapang ka mang restaurant. Ay na, masadutak nga glutaw, kaka. Iso nga inak lamang restaurant daw. Nisumot la lumuklok magka. Ay, kitama. Mga numasobram ti mga iti ado, kaka. Ay na, kakaiso na nga dapaggatang itinaimas amakan, kaka. Malaksid, no awan. Kan, enjoy yung timangan. Tanaimas payla ti panagraman. Kano nga enjoy ka mangan ngay? Inton mapukawan ti raman mau. Kasano ang ma-enjoy mo ti agbiag no kasta? May kawak lang amin kay. Bigla mo ti panaglok magmaw. Kita ada giti kang kanam kaka. Tanay, narigatan. Ay nakas itinakuna. Enjoy yung timangan habang mayat pa'y ti panagraman. Ina man padigwan, ninanang itilinuto ni bakit a pinabay. Sigurado ang magustuhan na daytay. Ha? Ang dagas asaw. Anya ngay dayjay. Ay, ninsa mo inanang kaw. Ay, inakitain. Hiyak pre kayak ti batay. Saan kay pa amatay nanang? Tanay itaray kay dito ospitalay. Iso na lang ta. Ay na. Una yan ta napiktaramit. Hindi pa nagsauyaw. Gapo iti pa nakaatakiyaw. Rimawot kay tumo ngamin iti karnay. Kayas ka makisada over kansanyaw. Kasano ngay ama aya ba dalulik kentonyo ka dada ja brown? Siyak timang bantay kada kayo dito ospital nanang. Ay, sadya kayas. Baka balsunak. Balsing nga? Balsunak ka. Gapo sinawi yung kuidiskan ka. Jak ugali da kita. Unay mo ti pagkikita nyo kada taon aya. Inakayaw? Balsing kay kiday. Samit ha? Inyag mi dagiti kawasming kanibaka dito balayo nanang. Kaya yumanunusan. Agnag kamin ditaw. Tapnod da mga sikaso kada kayaw. Anya sangitan nyo ngay. Ay kang gayam. Nagpauig dagiti kakabsak ko iti kwarta. Ikabil ko dito pita kayo Sana makuti daytaw. Idulin nyaw. Ta kwartayo la daytaw. Ata kwartami ka ni bakakaw. Tado timula mi anatagang prutas. Kan makipurpurdiya kamay. Iso saan kami amaawanan iti kwarta. Da kami iti makamu iti kaninyaw. Sibo. Napay niya pagsangitan nyo aya. Bakun ko sasyak lagabay ka. Gapo iti kisawin ko kay pakawalan ko ba? Ay, napakawang kayo, taina kayo nga raw. Papagang kayo nga inang kaw. Si Kang Rally nulong akide. Si Kang Gayang di makasulong kanya kita. Wala, tadama nga ron ija abroad, dagiti kakabsak kaw. Naimbaki di ata, sana profesional. Ay, nagpapada kami lang nga profesional kadagiti kakabsak kaw. Awanin na! Handa ka mamin di abroaday. Awang ko man nagbati ang mga sikaso kada kayaw. Ni Simo nga anak ko, tinaano sana nga sa asikaso kanyak.
bayat ti pan nakatakek, aging ga anakarecoverak basit, manang biyanang. Katita, makapagnaakmatan, iso na laeng tain inayad laeng. Kad naglimpyo mat basitan ti panagbalikas ko. Tunggal malagip ko tinapalabas makalwaak, gapo iti asik iti inaunang anak ko, gapo iti panang tagtagibasit ko kankwana ide. Kat ti pagyamanak nasingpet ni Simo, saan ang nagimula iti sakit tinakam kanyak. Kat impatag naklata nga inana, iti likudan tinharamid ko kankwana. Halakastan, to'y pagayam mo, grasya. Pagayam grasya. Saan ko apakaragsakan tinapasamakan ka Ti pan nakaatakem. Ngam nalabit, na ipalubos tinapasamak akasta. Tapno maamiris mo dagiti bidot mo. No kadatayo nga ina, datayo ti silaw ti pagtaengan. Datayo ti mangigiya kadagiti anak tayo. Iso apatas kumati ipaay tayo apamatag kadakwada. Awan kumati dadaduma tayo. Baknang man wenno pobre. Di adal man wenno saan. Nasingpat man wenno saan. Patas kumalatta ti panangipatag tayo kadakwada. Ta nagtaod daket nga rod amin kada tayo. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam, grasya. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose parity script ni Jenna Almoite. Agiyaman kami, kan Diyos tagnina, kada kayo. Amin. Manang Biyanan! Hello, naimbag nga oras yumanan papagayam. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritan nga intay basa ita, wano'y drama, kat manipod ka ni pagayam tayo nga gusto, san napudpod no anagan. Ngam sakbay na, kablawan tayo pa ni Ma'am Marisa Mangalindan, kasamatan ni Immaculada Santos, kan ni pagayam Love Hurts. Kastiman ti surat ni pagayam Agusto. Dear Manang Biyanang, kayat kuman nga istoryaan ti stress ko, idin sang patanak ko tinobya na iti balay me. Ma-stressak, tanaka sweet da iti tunggal maysa. Nang runakat sa andamot na teenager, ngam grabe ti kinalailo da. Kat oray sa dino tayanda, kas jay latta ti jarda. Kat siyak ti mababain, gapoy ti kas jay nga style da. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Sige, agngangakan darling, tasubuan ka. Ha? Sige, darling. Anya. Agnanga ka ma, Jima. Tasubwang ka. Thank you, my darling. I love you. Nagbanglo ka. I love you tao, my darling Jima. Ay na, nakabangbanglo ka, may. Nagpintas ka niyo. Ay, hindi. Uray dito'y sangot ti pakanan kag sinsinipit kayaw. Di kaila mabay ni tikas na kararamidan yaw. Uray ko man no awanak mo akasangsango yaw. Di tatamat. Sweet kami nga raw. Hindi sa maragsakan kayo, ta sweet kami nga gasawa. Wen nga lugar yung mata. Sana dito'y sangot ti panganan. Sige, ituloy tante mangan, Alvin. Tagaan na di asawa ni Alvin kabagis Agustaw. Taga kabangibang nga ilay kabagays. Kano nga iti kasarda. Insang put na matan di nubya na iti balaya. Masuro na nga ron. Nagisang put iti babae ka wampay urnong na. Anya usaran na nga agkasar. O magkwarta na.
O matarakin na ababoy apartenda ko ma. Ay kat dagdagam nga trabaho tapno makaurnong iti pagkasarda. Ay nadagdagdaga ka bagay. Ang nalpas ka nung tay kontrata ti busda. Aramiden da apasdak ijay ilay. Kat sumapol iti sabali at trabaho Oh, jak amo ti day jay akaanak am ka bagay. Ada sadut na no daduma. Ay, nan, pautangan na man iti sardinas. Tawan masida di balay. Mabait lang nga raw kabagays. Darling, dumagas naman pa ita store. Ag merienda taman. Ay, sige, darling. Anya kaya mo ang merienda niya? Antik yakin istor dita. Yam ang mukha kang kuha na. Ay, kastaya. Ay, anay ko, nagsakit man to sa kakalbin, darling. Apay ngay? Ay, nalaka nga ron nga mabuanog no kasto nga magmag na. Ish. Umay ka nga rin at ba ang kalangin, darling? Ibuat ka man. Ay na. Uy, nagmayat gayam ti mauba. Nagmayat ti pilyang. Da kayo magayam. Ay na, una yan. Inubam mo't ang tinubiang baraw. Unan tay ta, sweet kami ngamin nga gayan ayat. Di madarling, bumabakan, way. Tagtugaw ka. Okay, darling. Ay, nabaw. Ay, unan tay, iso ni Jima, kaayan ayat ka. Ay, Jima, iso ni anti nga Elvira. Hello, auntie. Hello, mat. Balasang ka. Naimbag man, ta nakapasyar ka dito'y lugar, may. Wana, auntie, ta ito yakon nga agiyan. Ha? Unan tay, dito yan nga na ni Jima. Agden na kamin akasagasawa. Ha? Apay, di kay pailag kasaraya. May mayat kumamot laeng agkasar kayo pa'y nga umuna. Sakay to agdan na. Ay, antay, nagpautang ka mga rod, iti pagkasaramay. Aw mga ming kwarta ni tatang. Ay nak, pangalaak ngay, iti pautang kaw kaanakan. Manumot lat maganganan siyak dito'y istor ko ngay. Umdas la paggatang ko iti para ko sinamay. Ay, kung ano ada may pautang niya. Ay, na, pag meriendahan da ka mga rod, antay, tamabising kamay. Nagkasar di ta ka aruba. Apay di kayo may albain. Intay makipangan, ta nagayap damay. Talaga nga umay kami tatang. Ikuyog ko ni Jima. Intay nga rudeng taldawin. Kaintap no umuna tayo itipila. Ay na mabisina ko. Dato yan tiin na po, darling. Agnganga ka. Agnganga ka mo, darling. Ay na, kita anda tadagiti tattao ito kasaran. Paybay ang ida. Umapal dala siguro, Isuakit kita anda ta. Itala siguro makakita da iti biri sweet nga gayan ayat. Ay, darling. Kiss man, nga. Ay unay daytan. Muray dito'y kasaran kasta jaryaw. Ay di kay lamabain. Kaslada kayon tinagkasar iti kasta nga itsuraan yaw. Naglawa tatugaw. Ngum sinaklot mo pa'y ni Jima. Ay na. Madagas na iti kasto nga itsura mi tatang. Agayan ayat kami nga raw. Una, ngum ni nagaduti tao dito'y. Dakay tikit kita inda. Nakaisum na paimot ako mitkita ka na kayo. Ay na. Maragsakan na siguro, Tay tadala makakita iti kasto'y kasweet nga gayan ayat. Ay, agawid kayon. Alain yun, takang kanin nyo. Tayo di balay ti panganan nyo. Napay ate yun atin ijer iti kasta lang ayaw. Sapay ko mga raw, tagtultuloy tekas di akin na sweet da albain kung tinubyan akabagays. Nalabas mo tararamitin da. Ay, siyak pa ti mapainaw. Ay na, may mayat tikas di adjarda, ngamtay agap apada. Uray kumano tin ijer da. Ngam sa mat. Bakit kinlakay dan? Nasurukan at 30 ti tawin da. Ang pait na apo takas latin ijer ti style da. Ay nakabagays, adaya binakatan ken inubingan ken ayat. Agin inayat da nga raw. Pati panganan nagsinsinubo da. Ay katalaga kasta Gagangay na kabagays. Nalabos mo tikas dyan nga style dagi dyan nga gayan ayat. Silang akitaan. Apay manin aya.
Anya man ti pakasikuram si ka Ariana. Da Alvin kan jay nobya na. Nakasusweet da. Bakit kan lakay na? Ngam kas jay paylati style da. Agasam, nakaluganak iday di kalman. Agin inarakop dakit din ijay jeep. Di dalagbain. Ay na, selos mo lang dayta. Amok mo't anabayagan a crush mo ni Alvin. Pagan ano kumamot da jay tao. Nagangdud. Ha? Saan ngagdigdigaw? Oy, in fairness, managdigos itan. Manipod na agdaan iti nobya. Agpapukis pa yan. Kan agbangbang lupa yan iti car freshener. Nagbanglong. Uray pay. Jaklat tapagan ano da jay lalaki. Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Ay na, amamukan friend. Ay, agdan na ka man mat. Tilay bagbagam mat. Di uray agbaakak no ni Alvin ti maasawa. Ay, masurunak lang iti style da iti nobya na. Ha? Kaslada graraman an naadaan iti kaayan-ayat. Uray nagaduti tao. Aglinlin na ilo da. Di dala mabaeng. Nay, magang kayo Anyat kukuhan nyo nga yadwa. Na, agkinkinid day daki din. Hoy! Mangan kayaon! Lumami isan titaraon. Kas kailagin inarmanain. Untadang, kas tati kinaswi, may kinijima. Kas lagin inaram kami pala itiri nami iti tunggal maysa. Ay, jaka mo kada kayaw. Ay, nalabos mo daytan. Alak man latikan na kaun tayo jay salas ti panganak. Ala, agkinkinid day kayo lata, aging kaya yaw. Asino dyan kinuyog mo nga nakasure pan, Alvin? Ay, ni Hulya day, jay. Kana kanya asawa ni Ulitagkaw. Nairanala naggidang kami, naggapo dya istaur. So, nagkuyog kami na. Anay kumay. Apay nga nagsipak ka. Apay nga mapapasama kang kajima. Gaputa siksikan na pintas. Kastaw na yan nga ragsak mo nga nakikuyog kanya na. Amok! Agayat kay tinadya nga babae tanapo daw, napintas kan seksi. Ay, saus. Kuno barbar ka dami day, jay. Kadwami nga jam-jamming no daduma. Makitam dyan ta! Ay, anay kumanay. Ay, naglablabos kan. Sa po'y nagsakit ti si Pamaw. Babaero ka matgayam, Alvin. Diyak lang yung paggarop. Ay. Awan babae. Kano si kala no biyak. Apay ko mga biro kak pala iti sa balay. Kada kang ruday. Ag sinatakit din. Nay! Sa nakastaan? Basta ag sinatan. Agawid ako ni Jayan me. Tatang! Ay pautangan daman iti pagplitek. Tasuruto ni Jima. Pimano kidin? Bayam no pumanaw. No dinan kayat, di mo ipilit na bagim kang kuana. Ay, nagpasugnod la dayay, tatang. Ay sinaamon, naimon launay. Uray kumaan no pudno nga da babae, nga mawamay. Lambing na la kanya dayay. Ay na, sinabki din. Nagado ti babalasang dito lugar tayo. Mangkita kan, iti armam kada-kada. Sana jay di mo unay am-am mo babae. Ni Jima nga ruday ayat. Ay, masapul asurotak tinobyak. Tay aywak. Kurang la iti ayayo dayay, tatang. Kag, pangalami ti pagplitim nga. Ay, kay nabumulod ako ni Auntie Elvira. Adda di tabalay tinobya, Alvin. Saan na nagawid? Ay, nagpasyon tay. Ay, sige nga tayo na ayaban. Pagawid ako ni Gibalay. Apay, nagapakayaw. Ha? Ay, saan? Adala ba si Ilkyu may? Gagangay ti agayan ayat, ha? Adala tatay pinasognod kas jay. Ha? Ay, sigay, tayo na iyawi din tinobyak antay. Gima? Ay, Gima? Di ka matagtagari manipod si Mang Patali ti balay. Ay, kas ano kat jakmat la maurayan nga agkid daw ka iti sore. Gapo iti inaramid mo. Apay sa nga ta si katirumbang agkid daw iti pamakawan. Tabidot ti atap mau. Awang makinapod no ti pababasol mo kanyak. Awang mababaik. Si kaati agsuri. Si kaate ag sore. Nuwinay. Sorry nga ruday. Basta saan tangagsina. Sorry Gima. Promise. Dakon makikuyog iti oray asino ang babae.
Tapno awang pagsilsilosa. Nga. Rombang lang. Tano ulit ang payda jay. Talaga nga sinaan kan, Alvin. Talaga kay di nga Jack pula ka? Ano? Pati bakit patulang? Nanay Elvira, makit-kitam ti makit-kitak. Panagpaiso ma. Ah, dayjim akan Alvin ti adda di takalsada. Nagdadakal nga mata. Asaw na nga pa ng titang mitilegs ni Nanay Isayang. Ay, sos, agap padamanang. Wan nga rod, kanayon mo ti panagapada. Idi damo, kasta unay aswit da. Ako namlan sa andan nga agapa apulos. Ngamita, agsasarunumot ti panagapada. Wani kay Jayan. Ang kagsubsoblen. Oo na yun nagitado Pati di takalsada, agapada. Imbes nga ije balay dati pagapaan da. Talaga siguro akas ti ugali da anana. Tauray idi sweet da paylaang. Uray di takalkalsada. Agsinsin naklod da. Imbes nga ije balay da kumalaang ti paglin na iluan da. Kasmet la ita. Uray sa dino ditan a lugar. No kayat dati agapa. Mabalin lata. No kasta, inal daw nga agapada, kabagays. Ay, wala nga ron ka bagays. Marang-rengak. Di da pa ilaki nga ron agsina. Anyan, idi damaw, arig nakutunundan, gapo iti kinasweet da iti tunggal maysa. Apay, saan dan asway? Saanan atakanayon na mga agapa nga road. Ay talaga ang makareng-reng da di balay. Sina di sina, ha? Tsaka ti karkari kamaw. Apay ti ko ng pagtatak ko ng kajima. Kasta gayama. Sige, agsinatan. Na umakmat lang kanyamon. Una tanda lalaki. Ibagbagam asak ti babaerong si kabagayam. Ayagtal na ka. Awan ebidensyam. Diyak lang yung pagarup nga nag-alas te ugalim. Nalalas pa ti ugali ma, ha? Kung ano na ang makababae sa may. Wan, agsinatan, ang dun. Ngitak. Kung namilan na pang luka may. Uray mamin ano ka mga gigaws nagangpap ka. Nakarkaro ka, ha? Na Di ka pagtututbras. padatalang. So di ka man kung didilaw si ka. Iwaragawag kung tupay ti kinaampa mau. Gawa na. Di talaga yam. Agwin na ragawag ta, Alvin. Bukas tamit la ka na yun ti panagapapayo, Alvin. Chima. Nasaysayat no agsina kailangan. No siya kayat ko. Nakarkaro pa'y akayak ko ah. Jak pagan ano da ito'y ababay. Ala nga ron. Agsina kayon. Itulod mo ni Jima iji lugar dalbain. Isublime kadagiti dadakkel na. Manjak ngay! Ang gawit ang iso. Bakit anan? Itultulob mo pa'y laan? Diyak agawid. Aging ka nga mo nga bayadan di utang mo kanyak, Alvin. Utang nga ipagbagamit. Ang daka utang ko kang kan. Patadamat. Nalipatamayan di utang mo kanyak, idi agar aram ka pa lang. 5,000 nga pisos da jay. Aging katatahan mo pa lang nga binabayadan. Ala, bayada mo, Alvin. Tapno malpasan ti amin. Pala ngay. O magkwarta. Nukas na nga ron, hanak pa nga agawawid. Aging ka nga di mo mabayadan di utang mo kanyak. Ante, mabalin nga ito'y balayo pa lang ti pag-iyanak. Taurayak di bayad ni Alvin ni ti utang na kanyak. Ha? Nagsina kami nga minon. Anak pa nga agawid, taurayak di bayad na. Kwa. Promise, ante, tumulong nga kang agtrabaho ito'y balayo. Basta kasi anda ko makipagnadak pa lang kada kayo. Tano, makabayad ni Alvin, agawid akton. Ay, sige Okay lang, balasan ka. Amuyo day dyan nga ikskaw. Nagalas ti ugali na. Naturay day dyan babay. Kinagsadawt. Saan la day ta? Amuyaw. Saan naman nagdigos day dyan babay? Hay! Nagangdawd da kayaw. Grabe! Ay, sus Alvin! No nagsina kayon, huston, di mon sarsaritan itiliklikudan na. Adama karbangak amang iwaragawag iti kinatao na. Apay parit aya. Wan ngam inayat mo idi. Uray kas kasano, naginayat kayo saan aya. Idi aday ta. San itam? Agbabawi ka naki ayan ayak kang kuana. Nagalas ti ugali na. Noan niya man timbagbagan ni Alvin kada kayo, saan nga pudno nagijay.
Saan kayo kung mga basta mamati kanya na? Katno iso natin nagmaditi ugali na. Ugali na dagi siya nga ibagbaga na. Iso tinaang dude. Saan nga siya? Dito pag toothbrush. Mas dawak nga ro iti bagyak no apay nga kinayat ko dahil nga tao idi. Mangutang pa ya. Katno daw tang na kanyak nga hana nga binabayadan. Unay dayton nga style yu, Jema. Idi damo, nakaswiswit kayo. Ngam itatanagsina kayon. Agpinpin na dakas kayo matan. Basol na matlanga. Katno iso tinang irugrugi. Ay nano, demon kayat ni Alvin, di kan sumanao. Agawid kan ije lugar yu. Saan anasaya at tikas tangar aramidin nyo. Respetuin nyo kumamot at itunggal maysa. Tadamot na saya at anapalabas yun. Ada nga rod matutang na kanyak. Iso nga hanak nga makapampanaw itoy. Apay aya nga man nakibiyang kamat nga babae ta. Ha? Ururayak ti bayad na. Sakto pumanaw. Madtoy, ti 5,000, Jima. Bayad akong ti utang ni Alvin kan ka tapno makaawid kan ije lugar yaw. Tanay, sana na nasaya ti aramidin nyo iti anak ko. Agpimpinadakes kay mutin na dua. Madtoy, Ay, thank you tata. Sige nga rod, agawid akon. mala, aganad ka iti panagawid mo. Ay, Alvin, bumangon ka dita. Apay aya tatang. Nakasapsapa. Bumangon ka. Tay karaduan di pagmula ni tinatang. Ha? Ang mula kay tinatang. Tapno mabayadam di kwartak ngayon bayad ko kini Jima. Apa iti ko nam libre day jay. Naglalaingap. Day talag namnam ay tiyambo. Tatang. Ala, agmurmuray ka. Ta masapa kang agtrabaho. Sana mabalin ti kasta nga style mo. Agtrabaho ano kay kaya mo. Ay, sana mabalain. Agsalo kag kaman tanay lumakay kan. Isagana am ti masakbayam. Di mo ipanamnama amin kanyak talakaya kaun. Kentap no makatulong kamot diti balay. Ala, bangaw! Nuwun tatang. Kunak no di nakdenggan ti anak ko. Ngam kaasina tinungpal nakmet. Aging ga anak ay patakderan iti bukod na abalay. Nang asawa matan kat adan duwa nga anak na. Kat ti pagyamanak nasingpet tinagbalin nga asawa na. Kat agtintinulong da nga agtrab-trabaho para iti pamilyada. Alakastan, tuy pagayam mo. Agusto. Ala, nasaya at mat, napintas tinagtungpalan ti anak mo. Talaga asa na maliklikan ti panagapa dagiti agpartner, no agpada dagitoy anangato ti pride na. No awan agpakumbaba kadakwada. Iso at bagsak na talaga asina. Kat kasta tinapasamak iti anak mo, kan iti mo na anubya na. Angem sana balay, tapasit laangan tinapalabas dagijay. Ala papagayam, ditaan tinagpatinggaan ti pakasaritaan, ni Pagayam Agusto. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! In your nose para iti script, ti Pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, kat God bless kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Hello, kada kayo amin, nang ronang kadagiti mang tartarabay, kadagiti amin nga uploads ti gayamyo ama ng biyanang, ken biag ti tao at drama. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Ambo, san naapod no nagan, tintay drama ita. Ngem, hello mampay ka ni Mila Luga dita Singapore, Westros Ramos, Nicole Cabulos, kinibiyaherang Klesam dita Saudi Arabia. Kastimanti ko na ni Kabsat Ambo, dir manang biyanang, at dalakyan wano tumboy akatrabahwak, nga iso ti kanayo nakadwak tunggal mabarte ka. Agpada kami ngamin nga arak lover ako nada. Rogyak man nga rod ti agsalaysa. Amba, anak. Ay, bumangon kan.
Maladaw ka di ti trabaho. Ay, amay ko. Nagsakit yung ulo ka. Kasanaw ka na barbar kamutan nga may nasimbang put idirabe. Jak pa'y kita mo no kasano nakaawid ak nanang. No maminsan nga may nanako. Saan yu asubraan ta ginumiti arak. Tamaray. Apay, pare ambo. Kasla awan gaganay gaya mitangal daw ah. Permiti sakit yung ulo pare Gardo. Nasobraan iti inom hindi rabi. Ay sus. Di naktumot nga mininayaban anaginom. Tapno ada kabingay mo kuma. No rabi pare. Mapantaman na nagsyat. Kunak man no nasakit ti ulom. Ada pelahang over mo. Ita ay inom man ang tibagbagam. Gagangay na Iso nga rin tinakairwaman ti bagay pare. Ay, sa bagay mo't kit di pare. Hala nga rod. Mapanta, inton rabi napartek kang pare. Agawid tansan. Madamdama pa'y pare. Sayang mo na ti arak no santa ngay busen. Sa pa'y nangina. Ha? Oo. Pare yan po. Kita ang tiada iti bangir alamisaan. Nagsakit matikita da ka data. Ha? Sino? Ito dom, aperkadak man. Ay, saan pare? Intakit din. Agawid tan. Tapno saan ta mapasubo iti gulo. Dito'y ka na nga. Tay nakbayadan ti ininom ta. Ay, sus! Ay, Huston! Pare ambo! Dandanugan da kan! Ay, natumban! Ay, aray, tatigayam ko! Tambaw, anak! Apay! Anya tinapasamakin ka! Ay, sus! Nablakayan kamutan! Ay, garda, apay! Anyat napasamak dito'y gayam mo! Kuha na. Pilitak ngamin nga, gawid kami nang dinamot kayat. Kat iti pinanawak iti lamisaan me, ta binayadak ti ininom me. Pagamuan ta, binubog damutan. Kinurso na daan, dagiti lalaki, kakadwa me iti unag ti pag-iinuman. Ay, nauna yun ayad, ay ito'y nga anak ko. Malala. Ay, pagyamanak nga raw ti panangyawid mon kan kuana dito'y balay, gardaw. Awan na nyaman na, nana. Sige nga rod. Agawid akmatin, nana. Anang, apa na iti matak? Nasakit ka diyak may mulagat. Kasa daw, nablakaayan ka mo nga minay. Ada ka nun ang danugkan ka, iti nagiinuman yaw. Diyak malakip no niya tinapasama kay Rabi. Ang kasano nakaawid ak na inanang. Apay, di mo malagay tinapasamak iti Rabi ay anak kaw. Pati panagawid mo, di mo malagay. Sana talaga tatang. Intulod na ka ni Garda iti Rabi ay. Nembag tasan unay anabartek di gayem mo. Sika, tinakaro ti bartek na. Kastaya tatang. Ay na, naut-ut-unay ti matak. Ay, anya kayon day taalang nga manakaw. Bangking tamatamaw. Day ta ti maganap tinakaraw apa nagbarbartik mau. Sikamot lang, ti agbalin na kaasi, iti kasta nga araramida manakaw. Pag nakim ka nga minay, agbalbaliw kan. Idyamaw ti aginaw mi ti arak. Oh, hello, pare ambo. Kumusta, anti matam? Naut-ut pare. Sana pa yung makastrap iti trabaho. Ay, kasta ka di. Ay, wala nga rod. Pagimbagam pa'y tama-tama, pare. Wan pare, tiyak may mulagat. Anya? Ay, sus! Kasano daytan ngay? Nung ay, pa-check up ka langan, pare.
Saron pare. Aging bagmat la siguro adagos na ito eh. Kat, di saan ka pa mo pa nagtrabaho, anak ka? Tanay, kasta mo'y tamatam. Kapilitan na lang. Tadyak may turang ti sakit na. Naut-ut talaga. Ay na, naku ay, sardang mo nga minan, ta inom mo. Kita am ti maganganap mo, iti kay inom mo. Ay, puro saan ang nasayat. Anya ngay nga rin kiti sumat kayan tiragsak ko. Naragsakak no makainumak iti arak na nang. Anya? Oh, may imbaga na nang italimtag ang mata manakaw. Uwan tatang, pipiyamot tayo. Medyo imperson. Sa mapan ko man danunan ni Parigardo igibalayda. Anyat ko ang medyo ingay. Inakman, inuman iti arak, barang may imbaganan iti husto tata. Anya, ay saus. Intunkuan mapasarunwan manan ti pan nakadanog mau anak kaw. Saan tatang? Diya kun itulok ang maulit dahi diya yan napasamak. Ni, adda ka mat manong ambo. Adda pa'y bit-bit mo nga arak ka nakasapsapa. Uy, ading Angie. Arak is life lata ah. Adda ni Manong Mau. Manong wano manang. Ni ka di manang garda? Si Kamat. Gardo ko naman ah. Ay na, manang latang amin ti awag ko kan na nga uray lakyan. Ala, sumrakan manong ambo. Adda di taon nagtikabsat ko. Agyaman na ka ding. Ay, kat, lumakay kan bumakit kayo latan ka ni manang ko garda ka sa teraramidan nyo. Awan dakas na ading Angie. Ta isu tiragsak mi. Kan apay papanam ka daya. Ta nakapalda ka pa iti nakagaygayan. Mapanak makimisa manong ambo. Umay kayo kitdiman. Agkukuyog tayo amapan nagdaya ko niya Apo Diyos. Namaminsan ton ading kaw. Tagshot kami pa ni Manong mo agar daw. Oh, hanya nga pare. Kumusta nga iti mata manadanog? Nasayat mo ton pare, ta imperson. Ay, kumayat nga ro dano kasta pare. Katamang pare. At dayay ayab dagiti katrabahuan tang outing. Inton bigat ka no. Kastaya pare, sa dino kanungay ti pag-outingan. Ijay ka no mo't bits pare. Kaumay ka. Ay, katmo na pare. Lagita ti pag-aayat ko apapapanan. Alakit mapanta nga rod. Masapatahin ton bigat pare. Wen pare. Nanang, agpakadak man. Nay, ay, kabarbaruman ngagpakada ka anak ka. Kasi mo jadi kag pagpakada no dahi tayo rumwar ka. Harig mo tayo pusa basta rumwar latan dito balaya di agpakada. Agpakpakada ak nga ruda, nanang. Apay, sa dino ka dahi ti papanam. Mapan kami ije beach. Adda outing mi nga kakatrabahuan. Mala, kastaya. Eh, gandanad ka nga raw di ti papanamuan. Wen, nanang. Da kayo mo. Saan ako nga ubing abasit na pangibagaan nyo iti kasta? O sige, mapanakaon. Apo! Naganas ti puloy ti angin pare. Mayat asabayan ni ti arak. Naku namon, pare. Rugyan tayo nati aglembas iti arak, pare Gardo. Wala pare. Ay, damagik man pare ambo. Apay ta, saan ka makias asawa? Diyak kayat, pare. Sakit lati ulo ken bulsa na kita sa asawa. Na, apay mo tanay bagam ti kasta pare. Kitam, no makiasawa ka, pare. No agawid ka anak kainom. Sigurado, ngalaw-ngawan na ka ti asawa. Ken no naggapu ka mo di trabaho, dawatan da ka pa iti kwarta. Iso, ti papanan ti sweldo. Uwanan niya pare. Ada punto miti da ita pare. Wan pare, isa may mayat latan ti arak nga asawaen. Ta ulawon na kalaen.
Awan pa'y matjay anak mo bakit? Saan nga tamanay nga agawid? Ay na, agubor time day dyan na pananda abates lakay. Ay, sigurado nga aginom naman ni Jaya. Laki idea, anya pa'y ngay. Basta nagkuyog da, iti day dyan agarda. Sigurado nga arak tinto na runda. Bayat mati pa nagkuy-kuy yung nagajadwan niya. Kunampay, tadaarak agapuna. Nagpadaan na mga min nga ur-ur. Mababayan mo na dyan nga er-er. Di na pala aron agasawa. Anya? Tila sa umbula-ala kayan. Kasano ko mga gasawa na kay tumboy mo dyan ba siya? Ay na, uray tumbaw. Babae lat na jay. Mailaw, anda ko matap no agasawa na. Anya? Oh, tila bagbagambay. Intong pimbod na sige. Awan mo nakas na no bilang lang. Anyat amaw. Ang mga no agbalbaliw dan adwa no agasawa na. Amom lang ay. Amom parigat daw. Anak may bagak. Nabay na kumain. Anya ka di dayta nga pare? Ang amin kursunada ka babae pare. Anya? Ang sino? Katrabawan ta ka di? Ibagam tatulungan ka pare. Sino? Awan ka na kumada pare. Jay kamsat mo ti kursunada pare. Anya? Ni Angie? Awan pare. No, kaya't nagbalin na bayaw mo, pare ka daw. Ha? Saan nasyak ti damagam pare? Tano siyak? Awat problema? Ni Angie akabsat ko ti pagdamagam iti dayta. Ha? Ay, tulungan naktuman nga rin niya. Ta magtuman di kapsat mo, pare. Ha? Ay katuwa na. Day talaga yan pare. Ang kunakman no di mo kaya ti mga asawa. Isak ba naman, pare? Talo kasto yung makainumak. Kasla kaya't kumutang ti mga sawa. Anya? Parembo, malagip mo ka diti, imbagbagam kanyak, idi nagauting tayo. Ha? May papanitan niya, pare. Sika talaga. Bungan samot lati, bartik mo day jay. Tingay may papaniti kapsat ko. Kuna, makursunadam. Ha? Kursunadam nga arman. Awan na dyan, pare. Lipate mo na dyan. Oh, mapanta ni balay pare. Taing ka arman yan, G. Ita ti panagaram mo. Ta saan ka na bartek, panay? Mabayinak, pare. Ang mga no mabastidak. Kan sa anak ang maikari ka ni Angie na nasingpet abalasang. Man nakimisa. Idinto ta siyak at mamartekak. Di nakmutla kayat da dyan, Ay, kat ipalapal mulat ta ni ayat, Bareng maisalat ako nada. Basta mabayinak, pare. Ala, intakit di gumatang itarak ta, dumagasta iji balay yung. Ija iti pagsyatan ta. Di ta makasyat iji balay ta, sumanauntuman ni nanang kaun. Ni, adda kayo manan adwa dito'y balay nga gininom. Manong ambo, manang garda. Ay, kat kasta talaga, ading ko. Silpo ti biyag minti arak. Ay na, dadaulan nyo lang ti salon at yu iti kasta nga raramidan nyo. Agbalbaliw kayo ka din. Ading Angie, sana pa nang tadaal kar aramidan mi iti bagimi, no di kat parparagsakan mi lang mat. Saan nga arak tayan tipod no aragsak mga ambo. Makimisa kay man ngamin, tapno malawlawagan ti panunot nyo. Angie, ingka mangkit di iluto da iti pulutan may kanyambo. Ay, jak masangot at dapapanak. Nay, papa namanan. Kat kasangsangpot mo lang.
Ay, basta. Adala imit ko a tao, manang. Agawin akong parigar daw, tanay. Rabi ko na yan. Ay, nadawa na, pare, ambo. Awan mo tanti paglugan ang mga gawid. Sana problema na ito pa na ito. Adamot sakak. Pag na ko na aging kay balay. Ay, saan, pare? Delikado itiruwari di kasting oras. Saan? Kabalak pa rin. Sige. Mapana ka. Ay, sus! Anya nga eh. Natumbakan. Ay, pare, di mo kabalan timag na. Apa yung ay? Sanak pa yung nabartak pa rin. Pare, nabartag ka. Maturog ka lang, hindi ti balay. Kayat mo. Ijay silid ni Anjay, ti pagturugam. Ay, sana. Kababay. Ang mga natapon na rapist ak. Man siya. Kurso na adam, ti kabsat ko, pare. Uy, mabay na ka. Sana ka may karit kabsat mo. Nasing puto na eh. Basta. Di kang ruden rumuar, pare. Maturog kan dito'y balay. Nakaring kayong magayaman, manang garda. Manong ambo. Umay kay agar mo sa rin, ah. Sana ka mabisin. Sige, tag-shower. Urasyak. Dabsokak. Sige, tagawid ako. Ni, anyat mapaspasama ka dagiti dua. Madin sa mo tiring da. Kaslaawan gaganay gayan da. Wano, bunga ti hangover na ti kas ti ajar da. Ala, manang garda. Anyat mapaspasama kan ka. Nasakit ti tiyan mo? Maulawak kan ti. Kan maditi tiyan ko. Dan samot na kan ko na kontray ti tiyan ko. Ala, amangan mo't no adanakan mo anabanglas. Madya talaga tirik na. Maulawak pa yun. Mapantalangin ni di hospital, manang. Manang, kasanwa na pasamak ti kastoy. Apay masikug ka. Wun nga rod. Anyamat ng tikas to eh. Makapasuron na talaga. Apay, ada ka di nobyong, manang? Nobyong ibagbagang mo tanji. Di mo man mo't nayunan ti panagapurido. Ha? Sino nga ron nga iti ang matasikug mo? Agawid tan nanji. Basol mo da ito'y ang bakn. Anay ko, hindi ka matagkasta, parigardo. Nagayatan tamot adwa day dyan. Saan ka mata pinili? Kinundawayam ti panakabartik ko iti dayjay agundawayam bo. Awan ko matipabasulin ta. Tan nagayatan ta adwa ko nakmanun. Takdaran ta ati naramid ta. Panyalangan ti sawan dagiti tao. Kasano akon? Di ka mat baybayan, parigardo. Este, garda. Takdaran ka. Promise. Uray, ta saan ka mat ang narigat nga ayatan, pare. Este, garda. Oh, ay, aliyangay. Di husto tiimbagakin ka, di ba ka? Na, nakasla pa karagsa kampay ti panagsikog ni Gardo at umboy. Ano, bayat kit di tapno agpakababain. Kit agasawadan kanya ambaw. Oh, saan aya ambaw? O siya, awan problema. Saan mo't ang narigat nga ayatan ni Garda? Ay na, nag-aramid ka nambaw. Kahit, anyat ko na ni Garda ngay. Kaguranak nga rod nanang. Nagayatan mi mo't adwa tinapasamak. Agpada kami nga minidi anak kainom. Ay, dumanon tayo kay Jane. Kasanawa dumanon tayo. Kat kagura na nga raw ti anak ta. Ay na, di pagdanaga, kamanggan no idarum na kaambaw. Ha? Ay na,
Di mo man matbut-but nga anak mo, bakit? Saan nga ag darom na jay? Bakitanan ag darom pailaan. Kan kunamot di ambaw ang nagaya tanda adwa. Saan namot apinilit? Anya nga raw, ti plano yu ita, garda, balasang kao. Takdiran na ati anak na kanyak. Suportaran nanto. Apay no, agkasar kayo laengain. Anya? Ay, manjak! Pakawan mo to. Unmot ngamin garda. Para iti anak ta ti aramidon ta. Kan ikarik nga agbalinak a responsable nga ama kan asawa. Di kay to baybayan. Dublyak ti panaggagat ko. Ore di ka nagtrabaho. Alan, manang. Umanugot kan. Tapno kumpleto ti pamilya amadakkelan do ti agbalin nga anak yung. Alan, balasang ka. Wain ko naman. Tagkasar kayo. Sakbaya madlaw ta tiyan mo. Balo-baro da. Winan. Basta ikarim nga balbaliw ka. Nambaw ha. Uy, garda. Promise. Lalaki timpas ngay mo, garda. Ambun nga rod. Tinginas mo mit. Nagsaur ka. Ikamot amin ng timmalaan na. Siyak tinagrigat anang ipas ngay. Si kamot ti karuprupa na. Talaga akas ta. Ta sakit nga rod ti amana. Uy, naragsak gayam ti adda anak na, garda. Pun nga rod. Jakmot mailadawan ti kinaragsak kong ambo. Ket agyaman na. Ta nagbalbaliw kan. Ket inidyamon ti arak. Uresi ka. Agyaman akmoy. Ta inidyamot ng ti arak. Ipamaysa talangan ti atensyon ta iti anak ta. Di tan subyan ti sigud nga aramid ta. Uwin ambo. Ket agyaman na. Tadinak binaybayan. Wana, ta ay ayatin ka unay. Nga ta. Kunami di. Ni Anji ti kursunadam. Ha? Awan day jay. Kun kunak lang day jay. Ta jakmot lamay kariken ko ana. Isa jak ginandat tinagaram ken ko ana ide. Si Kati pakaikariyak garda. I love you. Ala, winan. I love you, kunak. I love you too, ambo. Nagbalbaliw kami nga ro iti asawa ket impamay samin ti atensyon mi iti pamilya mi. Nanayunan nga ro anak mi ket nagpakababae metten ti asawa. Alakastan tigayem mo ambo. Alagagayam di tamanan tinagpatinggaan day tapakasaritaan dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Isagsagot kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manen, Diyos tagngina ititunggal maysa.